Senyor Santo Niño, giyahi og hatagi og kalig-on kining pamilya nga naghalad niining pag-ampo nga ilang malatas ang mga pagsuway sa kinabuhi. Senyor Santo Niño, among taglaom. Senyor Santo Niño, batubalani sa gugma, pamatia kami. Senyor Santo Niño, daghang salamat sa imong gugma ug proteksyon. Ihatag ang kalinaw sa pagpuyo ni ining pamilya nga nagsampit kanimo. Senyor Santo Niño, ayuha ang mga masakiton o padayong nanalangin alang sa ilang kapiskay o kaayuhan. Surod na sa sinulog, kitang tanan magpisinyo. Viva Pit Senyor! Mga kasama ug mga idol, makisalya sa dakong kapiyastahan sa Sugbo. Magsaulog og makifiesta. Kauban na kinatibuk ang puwersa sa DYHP ug IFM 93.9. Ang inyong official, undisputed, overall, #1 radio station sa Sugbo, DYHP 612 ug IFM 93.9. Mudalit na usab kaninyo sa labing labas, labing paspas, labing komprehensibo nga mga balita sa Sinulog 2025. Gikan kaniadto Hangtod karon. sa hiniusang nga tugtog Usa ka pagsayaw. sa nagkauyon nga panglantaw. Viva Senyor Santo Niño! Pit Senyor! Dili lang sa radyo madungog, makita ug mabati usab sa online sa DYHP Digital, pinaagi sa DYHP RMN Cebu Facebook page ug IFM 93.9 Facebook page. Ang mga panghitabo sa syudad. Gikan sa Fluvial Procession karong adlawng Sabado ngadto na sa Solemn Procession. Lahos na kini sa Sinulog Grand Parade 2025. Sa adlawng Domingo ka na. Magsaulog ug makisadya at ang mga kasama ang inyong mga radyoman ug mga idol nga nagbantay sa mga kalihukan sa Piesta Senior ug muhatod sa mga balita nga angay ninyong masayran ug paghulagway sa makalingaw nga Sinulog Grand Parade. Dinhi na ta sa DYHP 612 ug IFM 93.9. At Ang DYHP ug IFM sinulog coverage. Dalit kaninyo sa Surf, Surf Bars and Surf Powder. Kauban ang Herbs Med Pharma, maker of Nance Herbal Capsule and Nance Liniment Oil. Creative Studio 87, Jollibee, Lola Mary's Catering, ug ni Kuya Nick Pipito. Viva Pit Senyor! Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Arts Diocesan Mass Media Awards. Straight to the point! Straight to the point! Ni Attorney Rufil Fernandez Bani.